given us faith, a gift to love and to share. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na agapay ako'y kay Kristo muli. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of praises we are gifted to give. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of praises we are gifted to give. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong. Manasab kaninyo. Mga igsuon, niya nata sa Huwebes sulod sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw o karong adlaw mao ang unang adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong patron Señor San Vicente Ferrer. So atong ipanalangin pinaagi sa pangaman ni San Vicente Ferrer nga mahunong na gid ning pandemic o nga unta ang tanang mga tao magkahiusa labi na dinhi sa atong parokya ug sa atong nasod. Ato sang iyampo padayon ang mga taong nagtabang nato dinhi, ang atong mga benefactors, mga donors, ang atong mga pilgrims ug ang mga nagtrabaho dinhi sa atong parokya sa nagkalain-lain nga mga proyekto nga unta tagaan sa Ginoo ug mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ukadaing kayang matatao, dinhi sa yuta. Pinoong Diyos, langit luharing Diyosan, nagkakagaw sa
Magampo kita. O Dios, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugot sa mga natawo pag-usab gikan sa tubig sa bunyag ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna o ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro o kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao natingala o nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan? Nagunahuna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagkadiosno nakapalakaw kami nining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, maoy nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. O karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo o sa inyong mga pangulo bato kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan magantos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa pag hinulsol kamo og balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya si Jesus ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaniya og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios og puuhon. Og ang mga propeta sukad kang Samuel, naghisgot usab mahitungod niining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta, alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagbiya kaninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo,
Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagkamaymayaon sa imong ngalan, sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tao nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tao nga nag-alima ka man kaniya. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel, o gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilang. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, oo ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, o bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghunahuna nga nakakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawa ninyo ang akong mga kamot
ug mga tiil. Ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga niya kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuog, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Hesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Hesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kristo. Sa bahin sa mga apostoles, lipay kay silang nakakita sa Ginoo nga nabanhaw. Pero dili sayon ang pagsangyaw bahin sa pagkabanhaw. Kamo, nagsangyaw ba mo bahin sa pagkabanhaw sa Ginoo? Nagsangyaw, wa? Wa no? Oh, paparihara ta. Di sayon oy. Mao na nga sa ilang pagsangyaw nasinati pud nila ang nasinati ni Hesus. Gisupak sila, gipangpriso, gipanglatos, gipangpatay. Ngano man kay kanigong pagsangyaw nato pagkahimo natong saksi sa pagkabanhaw sa Ginoo, maagian pud nato ang kinabuhi nga giagian niya. Nya matod pa diri sa tong ebanghelyo, gisulti ni Hesus, gi-remind sila pag-usab nga ang kasulatan nag-ingon, kinahanglan nga ang Mesiyas mag-antos pag-ayo. Una pa siya mabanhaw, una pa siya makaabot sa himaya. Ang atong patron, si San Vicente Ferrer, usa sad ni siya ka magsasangyaw sa pagkabanhaw. Adaghan po kay siya kasakit nga naagian. Way santos nga atong gibutang sa altar nga way kasakit nga naagian. Alabi na gining duha na to ka mga santo sa Pilipinas, si San Pedro Calungsod o si San Lorenzo Ruiz, gipatay gid sila. Wa lang nagantos, gipatay gyud tungod sa ilang pagmatuod nga ang Ginoo nabanhaw. Ug mao na ron ang atong paningkamutan. Kita nga manimba himuon sa tas Ginoo nga mga magsasangyaw. Nya unsa man? Mudawat mo sa maong sugo o mo sa likway? Kusga. Hala, iniguli ros inyo. Unsa man? Andam na mong magantos dito sa inyong balay o mo reklamo mo sa pagantos? Kung tanaw nimo magantos kas imong anak kay porting tapulana, magyaw-yaw ka o muantos lang? Giunsa man ni Hesus pagantos? Iyang gipakita og sa mahal nga birhen, ani aman sad kay naa pa man taros pagkabanhaw, naa man sad diha sila. Unsa may gipakita sa mahal nga birhen og ni Hesus? Unsa man ining pagantos? Ang pagantos di ay mao ang paghilak nga way kasuko. Sakit man ang magantos ta, muhilak gid ta.
Hilak lang pero ayaw gyud kasuko. Ang pag-antos sabdi ay mao ang paghilom taliwa sa mga pagdagmal. Mao to si Jesus gikulatag maayo, hilom ra gid siya. Giglatigo, hilom lang, wayaw-yaw. Si Maria sad nga nagtan-aw siyang anak nga gipaantos kayo, hilom lang, wayaw-yaw. Karon iniguli nimo sa inyong balay. Magyaw-yaw mo o hilom lang? Ya, kamu dia uniform pa mo. Sus. Bantay bitang magyaw-yaw. Nga ikaw pa di ka magyaw-yaw sa Kristan. Magkuntis lang taron ani. O kinsay makapasar na to. Si San Vicente Ferrer, pasar man siya. Ni pasar man. San Lorenzo, San Pedro, Mahal nga Birhen, San Roque, sila si kisa pa ng uban diya, mga santos atong gidebosyonan, San Francisco de Assisi, San Isidro Labrador, mga sikat-sikat na to, mga santos ba? San Agustin, San Ignatius of Loyola, Santo Domingo, o guban pa, nipasar gid sila, hilom, niya, muhilak, di masuko. Ya kamo ko na beb, distingin na ron ninyo iniguli. Karon lang adlaw, igugma, yaw-yaw na sa dugma. Karon lang ba, tistingi lang. Ikagabi, pag-evaluate ko noong sinahitabo sa inyong balay, nga ikaw ba mismo, ni-commit ka nga, muantos. Kaya ang kaning panimalay, naagi diha ang daghang antosonon. Sa tinudan na di ka kamong muantos diha sa inyong balay, di sa kakaantos sa imong silingan. Kanang batasan nimo des inyong balay, moro sa na imong batasan ngadto sa silingan, moro sa na imong batasan dadon dinhi sa simbahan. Sakto dili. Kung dito sa inyong balay, yaw-yawan ka, igabot nimo simbahan, yaw-yawan sad ka, inigtan-aw nimo sa dekorasyon sa, unsa man ikabati ba ng dekorasyon na, ana sa kan. Kay reklamador makadaan sa inyong balay. Nya karon unsa may itong iilis aning reklamo? Haron di na ta magyaw-yaw, unsa may iilis? Ang pagpangita og nindot. Kana bang mudayeg ta ba? Mudayeg. Ana. Kana ba, lingi ako na imong tupad. Na ba kay makita ang nindot ana? Lingi. Lingi ba imong tupad mong hadlok mamumulingi nga kauban man tagsimba dinhi. Giko na ba. Sultihi ko nun ang imong tupad, usa lang kabuk nindot imong nakita niya karon ba, imong nakita ang nindot, isulti ko nun niya be, tistingi, practice lang ba? Unsay nindot imong nakita, wa ba magsinultihan na nawa sa Kristan din, wa sa mutan-aw nako. Kuwang kaitaan dali kaitang mo mention sa mga bati nga atong makita. Kitang tanan na amang kita'y bati, pero kita sang tanan doon abya sa tay nindot. Muna sa dihang si Jesus gikulatag maayo, gidagmalan og maayo. Si Maria nagtan-aw sa nindot. Sa nindot ba? Unsa may nindot? Nga mauna ni ang kaluwasan. Mauna ni ang katumanan sa panagna sa mga propeta. Kanindot ana, matuma na ang panagna sa mga propeta. Nindot ka na no? Kamo mga asawa, mangabit ng inyong bana. Unsa may imong isulti nga nindot? Mauna ni ang katumanan sa akong giingon sa kasakit ug sa kalipay. Di ba? Mo na inyong gipanumpaan dito mga bakakon mong dagko. may pa kay mong kupot-kupot sa kamot sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato nga istoryahe. Inigabot nas kasakit kami nyon, yaw-yaw, ikang panuwaya ka, ikang buang ka, ikang ayawa ka. Ayaw. Ano magsaba-saba pa man kadiha, nga mao naman na ang kasakit nga imong gipanumpaan. Tanawa na lang ang nindot, Lord, salamat, matuma na gini. Niya, iniguli sa imong bana, mayon ka, niya na ay, tuma na sad ni, kalipay na sad, kanya na, uli naman. Iniglakaw na sad, padong na sa skabit, wa na sad, kasakit na sad, katumanan lang gyapon . Ana,
Nya wa nay kwarta imong bana, wa na sad mo'y kwarta kay gidatong man dito sa kabit, gihurot man dito sa mga iyang mga smiringhoy dito. Maingon ni ka, ni Lord, wa nay bugas malungag, wa nay kapalit og tambal, katumanan gyapon sa giingon nga sa kahamugaway og sa kapitos. Di ba? Nya muyaw-yaw pa day ka ana nga katumanan man. Sige. Diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pedro niingon, tungod kay gituman ni Hesus ang sugo sa amahan, ang iyang ngalan nahimong gamhanan. Insa maghunahuna mo nga kami mo'y gamhanan nga nakapalakaw aning bakol, ang ngalan ni Hesus nga gamhanan. Tiyan ana? Ang ngalan ni San Vicente Ferrer nahimo sang gamhanan. Ngano man, tungod kay nagtuman sad siya sa mga sugo sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Nya gisumpayan dayon ni San Pedro sa unang pagbasa, ang pagtuo ni Kristo gamhanan sad ug maoy nakapalakaw ni ining bakol. So ang ngalan ni Kristo ug ang pagtuo nato sa iyang ngalan, sinunod ang panigingnan sa mga santos sama ni San Vicente Ferrer, gamhanan sad. Nya kitang nagtuo, kitang nagdebosyon anang maong ngalan, mahimo sa tanggamhanan sama ni San Pedro ug sa iyang kauban nakapalakaw sa bakol, pero wa nila giangkon nga kami mo'y nakapalakaw. Ang nia namo mao to ang gahapon, sumpay manis gahapon nga pagbasa, niingon dayon si San Pedro sa bakol, niin siya nga, wa mi kwarta, di ka kadawat na mo kwarta, pero ang nia namo mo'y among ihatag nimo sa ngalan. Naaman nila ang ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, tindog og lakaw. Iniguli sa imong bana, gikas iyang kabit niya, wa na mo'y kwarta, maingon ni kas imong bana, wa ko'y kwarta ang ikahatag nimo dong. Wa sa tay bugas nga malungag, so wa ko'y ikapakaon nimo. Pero akong ihatag ang nia nako sa ngalan ni Jesus. I love you very much. Tamparoson ni kasi imong bana na yun. Hilas ba nimong animala kay? Ano ka? Nga mingon din ka, nothing gonna change my love for you. Dito taro. O yan, sabay may tabo sa imong bana. Makaamgo na makaingon gina siya. Si Piata din ako, bagwaan ako higugmaan ng panuwing dako, na in love man kay ni nako, labaw pa man iyang paghigugma sa akong kabit, kay ko nang akong kabit, akong tamparuson, siguro jud kong buwagan dayon ko ato. Pero ni ako'y asawa, nangahiwi ng baba, pero moingon ra gyapon, nothing gonna change my love for you. Magmahay na siya. Anya, di na mo balik sa kabit, iyan na sige gapuhap ang imong baba nga nawingig. Unsa man na dili ba gahom na nga nakapausab sa kasing-kasing og kana mo'y gigamit ni Hesus ang iyang pag-antos og kamatayon nakapausab sa atong mga kasing-kasing. Ano na siya? Sige. Manindog na ta mga nangausab para sa atong pag-ampo og nobinaryo. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Unang adlaw, pag-ampo nga mahigugma sa Dios niining novena. Ginoo nga makagagahom sa tanan, ug Dios nga walay sinugdan o katapusan, sa kaluoy ug gugma mo, gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, sa labing dako nga pasiga, nga tungod niini natinguha siya sa dugang pang pagbudlay, kay nakaingon siya nga diyutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol.
Nangamuyo ako kanimo tungod sa mga pahanungdan ni ining nagadilaab nga serafin nga ipasiga mo sa kasing-kasing ko ang usa ka biti nga kalayo nga langitnon sa Dios nun mo nga gugma aron makasalikway ako sa tanang butang nga kalibutanon aron ikaw lamang ang pagaampuon ko ug ikaw ang makaangko nako sa himaya sa langit. Amen. Mga milagros. Sa lungsod sa Banyes, si Pirino Hebreo sa kalit na sakit og nabuang. Malisod gayud ang iyang pagabuang kay nagapasagad na og yamyam sa mga mangilad nga pulong batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan. Gihatod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente. Nahikatulog siya og diha sa iyang pagkatulog, nagpakita ang santo kaniya nga nagatambal og nitugon kaniya nga ingnon ang duke sa Britanya nga ipadali sa Santo Papa ang pagsangyaw o pagbalaod sa pagsantos kaniya. Usa ka babay nga nasakit sa dugay na kaayo ug wala magpulos ang mga tambal nga tanan nga nagamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilubngan sa santo ug naayo siya dayon. Sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta gayud siya. Nag-usab sila og saad ug gidala na nila siya ngadto sa lubong sa santo ug diha pa lamang sa dalan naayo siya ug naiuli ang maayo niyang pananaw. Pagampo sa adlaw nga tanan. Mahigugmaon uyamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo nga tungod sa kaayuhan sa katawhan nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilo, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mamahimo untang matinud-anon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang Ginoo nga nabanhaw magiya kanila nga anaa sa pangatungdanang pangpubliko aron makaalagad sila diha sa katarong o kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Nga ang ato mga kaigsuong nangamatay, makaambit na sa kabanhawan ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Laban ka manamot, kami San Vicente sa Diyos iyampo. Kami na kanimo na naghao, kami San Vicente sa Diyos iyampo. Kami na kanimo na naghao. Ang birna si San Juan Evangelista, sa halapan ni matago ka, kanamudan siya isaad, sa pagkatao mo mabulahan, ug sa kalipayin naman ko, sa kalipayin mayang dako. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo nananaw. Natawo ka nga katingalakan, kay sa pagmilagro maalam ka. Mabuti ka sa kakanan, sa usa ka pagbubugang damhanan, ug nahadlok man ang impyerno, sa nawong mo nga maligom. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami na kanimo nananaw. Sa siyang katuigang edad, ibuhi mo ang usa ka bata, na nahimo nga saksi nga nayag, sa katingalahan mo nga grasya, ug nagmatuod kining milagro, nahigala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo nananaw. Kay magalampo ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampo ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo nananaw. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo nananaw.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa tagay pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nga tawo diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataraw. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan ug sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nani.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panaginig suunay. Is with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord encamps round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Come, children, now and hear me. If you would see long life, just keep your lips from wickedness and your eyes. Do good and turn from evil. Seek peace instead of strife. Love righteousness, and God will hear your cry. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard
Magampo kita. Patalinghugi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhia ug magpadangat sa mga kalipay nga way kinutuban diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nong gahom. Nya mulihok raning maong gahom kun mutuo ta siyang ngalan og maliwat pud ta niya kamaong muantos nga dili magsigig reklamo. So atong pasalamatan ang mga tawo nga ning abag nato karon, labi na gyud ang unas tanan ang nag-decorate sa atong simbahan, ang naglimpyo niini og ang ato mga frontliners og ang atong kaning kuan karon pilgrim nga mao ang Confradia di San Vicente Ferrer Group 1. Ya, ang atong mga offerers ang ni-offer karon mao ang pamilya ni Mr. and Mrs. Herman Sabukor. Ato silang hatagag masipang pakpak.
So unyang hapon mao ang atong main novena mass. Unya ang atong celebrante unyang hapon mao ang atong auxiliary bishop sa Sugbo, si Bishop Midifel Billones Didi. To silang sugaton sa dinhi, hinaut unta nga kamusan nga ning simba karon, pwede rasad mo musimba unya. Para sa ato mga online parishioners, maningkamot ta nga matag main novena nato sa hapon atong i-live stream. So maningkamot ta karong adlaw nga mahan-ay nato ang live streaming. So ipanabi po ni sa inyo mga kaigsuonan nga mao ni atong buhaton sa atong main novena mass kada alas 6 sa hapon mag-live stream ta. Mo na yampo nato nga ma-install ang mga devices nga himuon karong adlaw. Nya ang kuan ang atong himuon sad sa ugma mao na sad ang laing novena mass para ni sa atong mga online parishioners. Kamusad nga nakatambong na karon, novena man mas nindot pod nga mobalik pod mo ugma. Hangtod yun sa ika-9th day. Kay novena man. Nga naday novena nga usara ka adlaw. Nya pangimbitara sa tong inyo mga kauban nga kanaganing mo balik dinhi og mo tambong dinhi. Dili lang panahon ba ko maron namo amo marong turno amo ngadto mi. Hindi na nyo turno awa na sad di na sad mi suod ni San Vicente. Nya ang katong kinaraan nga pagnobina ato manggi-insert, so magsugod sila dinhi sang orasa alas 4. Alas 4 sa hapon magsugod dinhi ang katong kinaraan gyud nga novena. Aron mosumpay ang atong misa novena. Nindot magitong kinaraan niya mura ra bag mga tiwasono na kay kadaghanan ani. So mo nang ato sang i-encourage ang atong mga batan-on nga mga taga dinhi nga mukat-on sad kay unsaon na nang pasagdan ini mo mga napo katuig gikan karon mahanaw naman tingali ni, pero mo nang ato sang iampo naa sa mga batan-on ba nga mupuli. So kamo mga batan-on nga ato gyud dinhing mga lumad o lumulupyo gyud sa Barangay San Vicente kay ato ang gini sagdi lang nang layo-layo kay maglisod mag-ani dinhi kita gyud taga dinhi daghan ato kuan pagkaton karong alas 4 suway ninyo apil nga pagguruyan ng mga batan-on diha paapila diri aron pila-pila ka tuig sige balik-balik makaton sana. Sige, update sa atong kanini ang nahalin nga mga slots. Ang sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong project dinisimbahan. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 2,492 slots. Pakpak. Hapit na mahalin ang katunga sa 5,000 slots, no? Ang nahibili na lang 2,508 slots na lang. Gamay na lang, basig din na ni abot tag sunod buwan. Ang sa atong Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para ni sa atong fiesta, ang nahalin as of yesterday niabot na og 639 slots. Ato maning gitarget nga makaabot unta og 800 slots. Murag layo pa man kay mao may atong gibana-bana nga murag package sa ato expenses ba, total expenses sa pista mga 800. Naanata dihay 100 kasako nga kanang 5 pack bitaw nga kinilot, so tag napo ka 5 packs ang soda na bali 1,000 na ka 5 packs nya na say gidonate nga mga 3 kasako. Nahog na siya 103 kasako. Nya ang atong hataganan moabot siguro mga 2,000 ka pamilya, so kuwangan pa nag 997 ka 97 ka
sako or 997 ka di 997 na. Hindi naman nung ko kamukwenta, bahala na lang. Basta mga 800 kapin ka mga packs. So, no? Ato nang iampo. Ato na sa dito mga sardinas. So karong adlaw, kung makaya na to, musugod na tag-distribute ngadto sa mga balay. Nga kuan. Ato rong gitarget nga tag 50 ka mga kabus nga pamilya, matag kapilya ang atong tagaan og gamayng hinabang. Anang 5 kilo, 50 na. So na tag 20 raman to. Karon 50 na. Mo ni atong pampista gini. Pampista ba kay di mas lakari diri kay limit bang tao. Mo na salamat kay sa mga donors, mga benefactors niya padayon tang magampuay, padayon tang mo alagad sa atong isig ka tawo, sa atong parokya. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia. Alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia. Alleluia.